Dalan sa Purok Santol, Barangay Litapan hangtod sa National Highway sa Barangay Silawi lungsod sa Pulangko, simintuhon na. Duwato nato si Jean Cabilin alang sa kinatibuk-ang detalye. Dinhi sa akong gitindugan sa Barangay Litapan, Pulangko, mao kini ang Station 00 sa bagong 1.2-kilometer road concreting project sa probinsya, din kini hangtod sa National Highway sa Barangay Silawi. Karong adlaw, gipahigayon ang groundbreaking niini, timaan nga sugda na kining proyektuha. Hayahay na unya ang pag-agi sa mga lumalabay pasulod sa Barangay Litapan, lungsod sa Pulangko, tungod kay gipasimento na sa kagamhanang probinsyal ang Barangay Road gikan sa Purok Santol sa maong barangay, hangtod sa National Highway Road Junction sa Barangay Silawe, sakop sa parehong lungsod. Gipahigayon ang groundbreaking sa mga proyekto diin kini adunay gitason nga 1.285 kilometros kaniadtong adlawng Miyerkules, Enero 26 ning tuiga. Sumala ni Barangay Chairman Noel Guerrero nga pinaagi niini, masulbad na unya ang problema sa mga lumalabay ilabi na sa mga estudyante sa high school nga magbaklay kinsa matud niya luoy kaayo kay magkalapok yud sa lanaban nga parte sa mong dalan. Kahinumduman nga hagbay ra nga nakabenepisyo ang mga katawhan sa Barangay Litapan ug kasikbit nga mga barangay sa laing usa ka kilometro nga pagsimento sa ilang dalan ug sa hanging bridge nga puros proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy. Samtang dugang panikapitan Guerrero nga nakahimaya na sab karon ang mga lumulupyo sa water system project sa probinsya. Makana na mga estudyante dire. Tingting eskwela katong magkwanta nag wala pa na COVID. Kanang mga estudyante, buhay kayo, maglabyan ako, ang ilang sapatos. Basa, kaya agi sa tubig na, buhay na sila kayo makita na diyan. Eh, mulunok po itong dalan, nabili po sa pinkas kayo sa butan. Anong iglesia ni Cristo buta na, simbahan diya, diya, pas nilang lanabahan na nag-Desembre. Na luhay kayo estudyante, na karun, makita na good, na tinutan na good ang paghatag o project ni Gobernador. Dili yung mga kumidya, dili dagang istorya. Ang lihok may ang kita buhat karun ang project, ipatuman din niya. Ako'y kapitan, akong ino na mga katawan, mga gita ko salamat ni Gobernur. Kaya dili basta-basta ang minilin na project na gihatag sa itong barangay. Sa laing bahin, si Peter Gibson G.B. Rihensya, usa ka pulangkohanon kinsa mo'y mitabang sa pagproseso o sa pag-follow-up sa proyekto, ang midayig sa pagpaningkamot sa mga opisyales sa Barangay Litapan, pinanguluhan ni Kapitan Guerrero, aron mapaabot ang mga proyekto sa probinsya ngadto sa katawhan sa barangay. Gipaabot pud niya ang iyang pagpasalamat ngadto sa gobernador sa kanunay niini nga pagpaabot og mga proyekto alang sa kalambuan sa katawhan sa lungsod. Dako kaya mong pagpasalamat ngadto kang Gobernador Berto Y. Oy sa gihatag niya nga proyekto dinhi nga dalan concreting gikan sa Barangay Litapan ngadto sa Barangay Silawe. Sa akong pag-anhi, nakita yun na ako, dili tiaw ang pag-anto sa mga katawan sa kaguba, sa kalapukon sa atong karsada dinhi sa maong barangay. Gob, salamat kayo Gob, sa imong kaayo Gob, nga gihatag nimo sa mga katawan sa lungsod sa Pulangko o sa among kabarangayan Puhon. Magpasalamat, tubig dako, nga to sa atong buutan o maabtik nga Barangay Kapitan, nga si Barangay Captain Noel Guerrero, o sa atong Kapitan sa Silawe, nga si Kapitan Jose Tagbak, sa ilang pagpaluap sa maong proyekto, nga karon ato ng matagamtaman karon. Daghang salamat, Gob, o hinaot, Gob, nga magpadayon gihapon kining atong mga proyekto dinhi sa lungsod sa Pulangko. Gikan dinhi sa Barangay Litapan, Pulangko, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalina Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.